Gipahigayon ang culmination program sa si National Women's Month atong March 31, 2022 sa si Davao del Norte Provincial Rehabilitation Center diin inahimong guest speaker si retired police major Josephine P. Estanilla nga naghisgot sa mga kalampusan sa kababaihan, mga gender biases ug unsaon pag-abot sa pagkapantay-pantay sa babae ug lalaki. Gipadayag ni guest speaker retired police major Estanilla Nasulod sa 31 katuig niyang pagka Women and Children's Desk Officer, halos kada adlaw dunay magreklamo nga babaye tungod gi abuso sa bana. Maong matud pa sa datos gikan sa United Nations, dako pa ang kinahanglan lakangon aron makabot ang tinguha nga mahimong patas ang pagtrato sa kababayenan ug kalalakihan. Tung pulis pa ko tungod kay ako man ang Women and Children's Desk Officer, Halos kada buntag na ay mo anha mamisita sa ako ang kulor sa iyahang mata, blue, black, and blue, violet, red. Tanan nga kulor na ana sa iya Matod pa niya, dili lang kay kini karon na hitabo, ma'am. Kanunay kini siya mahitabo sa akong kinabuhi. Dugang pa niya nga misabay ang United Nations sa pagpamalandong sa matang pamilya bahin sa issue sa gender equality apan ang pagpalig-on sa pagkapareho sa babae o lalaki Usa ka dakong hagit sa kalibutan o kinahanglaning kabuton hinay-hinay. Matod pa sab niya adunay tulo ka mahinungdanong hagit sa pagkabuot sa gender equality ug maukini ang gender-based violence sama sa physical, verbal, sexual, sikolohikal ug emosyonal nga pag-abuso, ikadoha ang discriminating laws and social norms o mga batas ug lagda nga dunay diskriminasyon sa mga kababayenan ug ikatulo ang women's political and leadership underrepresentation o ang kakulangon sa representasyon sa kababayinan sa politika. Apan iyahang gihatagan og emphasis na sa Pilipinas, dako na ang lakang nga nabuhat aron hinay-hinay ipahibalo nga adunay kahanas sa pagpangulo ang mga babae tungod dunay na duha ka babaeng presidente, mga babaeng senador, gobernador, kongresista o alkalde nga nagmalahutayon sa ilahang political career. Pero sa Pilipinas, aduna aduna na duha ka presidente. We have our lady senators. Ang senador nato karon murang upat congressmen. Daghan kitay babaye nga congressman, Governor. Daghan kitay governor. Dinhi sa abo norte, naapod tay mayor. They are very successful in their political career. And I salute them for that. Ni soti sab siya nga bisag sa ubang eskwelahan, ilabina sa mga libro ug module, nakatatak na nga ang inahan sa balay rayud magpundo. Og ang amahan lang ang dapat magtrabaho, maong kinahanglan tudluan ng mga kabataan bahin sa gender equality, aron dili malimitahan ang ilang kahibalo sa pagkapantay sa babae o lalaki. Gitapos ni Retired Police Major Estanilla ang iyang mensahe pinaagi sa pagpasalamat sa administrasyon ni Gobernador Edwin cuyagov Hubahib tungod sa iyang makanunayong suporta sa mga programa alang sa kababayinan. Aduna sab nagkalain-laing mga presentasyon nga gipahigayon ang mga Persons Deprived of Liberty o PDL sa National Women's Month culmination sa sa dance numbers, palagtasan, spoken poetry, gift giving, tribute to women o pagkanta. Nitambong sa maong okasyon sila Provincial Warden Darius Sawan, Assistant Provincial Warden Marilyn Irolon, Provincial Administrator for Administration Gail Mortillero, Provincial Human Resource Management Office of PHRMO Department Head Edwin Palero, Gikan sa Provincial Assessor's Office, O Paso si Engineer Lili Salazar, Ug si Attorney Maylin Baura. Kauban si Carl Singson sa Camera, Kini si Danica Delight Villanueva, Juan Davner News.